So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Clarissa. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. There You'll Be. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Negros Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Clarissa. Ay, Clarissa. Palihugod ko og palit sa atong mga kinahanglanon dinis bay. Unsa may akong paliton, ma? E di ako'y mga lista, oh. Oh, sige ma. Ako rin bahala, ani. Dari mo sugli, Migo. Salamat, Migo. Miga, pwede mong utana? Unsa man, Migo? Saan mo pangan? Clarissa? Ako sab si Nano. Pwede mo ngayon sa mong number, Miga? Unsaon man nimo? Gusto lang ko nga makigamigda ni mo. Kuan. Sige na, good. Sige na lang, uy. Oh, mauli ako number. Ay, salamat. Managi ko sa mga trabaho, ha. Makapakuwi na kit ko. Kinsa man yung nanawag? Number naman eh. Hello? Hi, kumusta? Kinsa ni? Si Nano ni, oy. Aw! Ikaw din, Inan? Nanawag lagi ka? Ako lang sure kung tinuod ba nga number nga imong gihatag ako. Aw! Dili mo ko bakakon. Mori ka na sa babae. Kanang di bakakon ba? Niki! Res, ugma ba? Manuri ta? Asa mo sa tamanuroy? Ano? Dito lang ko ta sa taping sa dagat. O niyang ano makipanuroy man ka na ako? Gusto lang ko nga magkasuot ta. Manuri ta? Sige. Salamat ha na nakipagpanuroy ka na ko. Wa man sa kuy lingaw sa amo, good. Maong nakipanuroy ko nimo. Abi ni Maurice, lipay kay ko nga nagkauban taron. Nga naman? Kay may usulti yung tako nimo. Ang ako feelings ba? Nano? Ang tinuod, Riz. Una ko lang pagkakita nimo. Ganahan ko nimo. I love you, Clarissa. Nano? May chance ka ako nimo? Ang tinuod. Ganahan sab ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. Oo, nan. Uyab na ta. Salamat kayo, Clarissa. Kinsa man tong naghatod nimo, Clarissa? Imo tong uyab. Oo, ma. Eh, kabata pa ba yan nimong nag-uyab-uyab, oy? Masig maghila ka sa maabot, ha? Dili na mahitabo, ma, uy. Kay love kayo ko ni Nano. Bantay bitaw. Riz, para nimo. Wow! Buwak! Ganahan ka? Ganahan kaayo. Di ba? Unsa man ni? Tanawa lang. Uy, hala. Blouse lagi ni. Di ko sure kung ganahan ba ka na. Ganahan kita sa color. Thank you, Nan. Yung anak ko may gugma, Riz. Mag-effort ko. Salamat, Nan. I love you, Riz. I love you to, Nano. BX. Dali ara sa panahon sa. Walang hibaw Siyam na malita kabuan. Mawagid. Murang lagwa ba?
Maayo ang tagdili ka mausab, nan. Di ka na may tabo, Riz. Kay love ka kayo ka. Salamat, nan. Pila naman ang kaadlaw nga wakang pagkita si Nano na ako. Nabisi ka siya. Ako na lang siyang atuon sing gipuy-an, be. Oh, lo, nalagi ka, Clarissa. Oo. Tiwa naman ko ka mo ato sa amo. Mag ako na lang ni Ani sa imong gipuy-an. Wala lang to ako ni Magianhi. Timpa na ko naman sa amin ka. Um, Mulagi kag nakuyawan. Ha? O, ka nang kuan? Wa, oy. Oo, si Wa. Nan, kisa na mo ka istorya. Naan? May kauban man lagi ka din eh. Kinsa na siya? Kuan, kining... Iya kong uyab. Nga na din, Mika. Ha? Unsay uyab, good? Iya bitaw kong uyab. Dugay naman ming uyab. Salbahis ka! May uyab din kaya uyab ka na ako! Salbahis ka! Salbahis ka! Sorry, Riz. Nagbuwag mo gumian niya. Nagbalik na po mi. Salbahis ka! Ayaw na makita na ko ha! Ayaw na bayag yun! Mao na ni akong giingon nimo. Nga dili ka pa unta mag-uyab-uyab kay bata pa ka. O tanawa, nasakitan na hinuon ka. Nagtuo magod ko nga seryoso si Nano na ako, ma. Pero yan naman din kong kiilan. Ayaw na paghilak-hilak diha. Kalimti na tong Nano. Onya, kumusta ka naman? Okay na ko, ma. Nakamove on ako. Maayo hinuunak. Ayaw paghilak-hilak tungod lang sa lalaki, oy. Kay makakita kapag tinuod yun yung mahigugma nimo. Uy, hala. Ano yung friend request na ako? Dudong ang iyang pangalan. Ako nang i-confirm di. Nanuwag lagi ka? Okay, nalipay ko nga imo kong gi-accept. Mao ba? Ang ano din nga ni friend request maka na ako. Ah, ang buto to eh. Ako rin ko nakita na ang imo na sa Facebook, ma'am. Yung friend request ko nimo. Oh, O, nalipay sa kay ko kay imo kong gi-accept. garahan man sa kung nga na ako'y daghang friends, good. Maong gi-accept ka. Nalipay sa Clarice. Clarissa, pwede ta magkita? Ha? Nga naman? Friend ako ta. Gusto lang ko nga makakita nimo sa personal. Magkita ta? Ikaw ni, Riz? Ako in town nga na di ay. Mas gwapa gid ka sa personal? Sus? Kakusubi mo mga tik. Aha, hindi niya ati-kati ko eh. Igor ako nagsultis tinuod. Gwapa gid ka. Sige na lang, good. Motuo na lang ko aron ta madali. Um, Naunsa ka, uy. Nituto ka magod na ako. Riz, musulti na ko nung tinuod ha. Bisan og bag-urat nga nagkaila pero gaana kayo nga kung buot nimo. I love you. Dong, May chance ka ko nimo, Riz. dili pa na ako matubag dong kaya bago pa akong gisakitan. Parehas man among tanang mga lalaki ba? Kusog ay mo pasakit na mga babae. Uy, ayo, parehas ang tanan, uy. Lahi ko. Og, aron ka ginutuon ako. Mamisita ka sa inyo. Imo na tong uyab ang lalaki nga. Ni Anhis ato, Clarissa. Dili ma, uy. Nanguya ba to na ako? Ako, dili ko magbuot kung kinsa imong higugmaon, ha? Basta pilia lang gid ang lalaki nga dili ka pasakitan. Riz, tao-tao dong ko nga nanguyab mo. Wapagid ka maluon ako. Ang tinuod dong, naluoy naman ko nimo. Kaya nakita man ako nga, tinudan na imong tinguhaan ako. Kung mauna, saman, uyab na ka? O, dong. Salamat kayo, Riz.
Asa rin mo, nangantam lagi mo sa iyong mga gamit. Muad to mix si Bunak. Kay naami doahon dito. Unya, ako ma. Oh, bilin lang ka din kay wa kay mahibilin din sa ato. Pila man mo kaadlaw dito, ma. Basig, duha tingali ka adlaw, nak. Maong ikaw lang unay bahala din sa ato, ha? Oo, ma. Uy, wala kay kauban din sa inyo? Wow. Kay gidaman akong manghod. Ako lang kaubanan din eh. Ayaw lang, uy. Ayaw bandan lang ka, kay pasig maunsa niya ka din eh. Nga nung nitapad man ka na ako. Ato kas ubos. Ay, hindi ko eh. Tapos din higot. So, dili ko, uy. Sa may imkadukan nga, uya banta. Dong. Pagkaksa ko ni Mami. Dong, ayaw to. Sakit ko. Sakit ko. Unsaon man ni Ron. Nga nakuha naman ko nimo. Sa may mong gikadlukan. Kung mamaptos ko, Aw, magbinyo ta. kinuha ko. Wala ko rigla. Mauna akong gikadlukan. Mapalit ko pregnancy test, be. Kinuha ko. Magduskit ko. Ako sabihan si mama ini. Uonsay mabdos, ha? Mauna, ma. Mabdus ko. Isay mabdos. Kining anak ni mo ay mabdos naman di ay ni. Okay, sa may mahal, ha? Katong laki nga mag-ani-ani, eh. Opa. Ipataban to. May hinuon kay mabdos na di ka. Mukatawa ka lang. Nalipay lang ko na kay may umaabot na kong anak. O, sa may plano ni mo na ako. Dadon ako nga kumagnik kanan sa inyo. Mama Amy. Tinoon. O Clarissa. Andam kong manubag sa akong gibuhat mo. Salamat noong. Dapat ka, Clarice. O di ko gustong mawakan ako. I love you. I love you too. When I think back on this time, when I look back on this day. Gito man ni Dudong yung gisaad na ako. Nga na pagkagabi namay siya na ako. Sa pagkakaroon, padayon pang ligon ang among relasyon. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Clarissa nga taga Negros Oriental ubad sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagkalahan, There You'll Be. Ang mong kaagi gibahatan doha sa radyo ni Ricky Porzuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga hikalag mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulamanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagan salamat sa inyong pagpaminaw.